ubay-ubay gid tag makuha niini nga mga pagtulunan apan na ay nindot kay natong pamalandungan nga ang ato di ay lawas kini nga atong lawas puy-anan gid ni og yawa mo na bantay-bantay mo nang inyong tupad basig na anay yawa diya naawa unsa may mga ilhanan na naa ang yawa ang gi-ending ni Kristo sa atong ebanghelyo karon magpatibulaag nya siya ang dapig niya magtigom mutigom ba ana mao bitaw ang simbahan mutigom gyud ni og mga tao pero kanang manimba nga giyawaan mo patibulaag na muna kusog na sila manglibak kusog manaway mga daw kay nastanan niya igihan kay nag mga balay yuta ana sige paningil ang mga utang nya di na sila mo palit og slot moingoran na sila si palitan na hasol ba mao na sila magpatibulaag na siya kay og naadyo kas Ginoo sa may hitabo magsigi kag hunahuna unsay kaayuhan sa community mao bitan na kanang bana nga yawaan din agi na maghunahuna sa kaayuhan sa iyang pamilya ang iyang hunahunaon ang iyang katagbawan sugal inom babay ug uban pang mga bisyo kana sang inahan nga mayawaan din asa na maghunahuna siyang pamilya sige nila nagpaarti-arti pariban anang iyang buhok pasiksi-siksi ana muragin siya dalaga iyang ilad-ilado nang iyang kaugalingon nga nindot kuno siya tan-awon ana maunay mga kuan nila mga giyawaan ba ang pari sad nga giyawaan din agi na maghunahuna sa parokya ang hunahunaon ra gid ana pilay musod kolekta aron masudayos bulsa ana mao na say giyawaan nya unsa may resulta tibulaag gid ta iyahay man kumusta maron sa inyong pamilya naghiusa mo o nagiyahay magdungan mo kaon sa inyong pamilya magdungan mo og ampo labi na sa santos nga rosaryo sa inyong pamilya or nagkatibulaag na lamo na ito as TV diya cellphone to ay nagkaon diya say gadua basig inana ba nya way tagdanay way tingugay mga amang muna ang una diri natong bahin sa ebanghelyo gipapahawa ni Kristo ang yawa nga amang kay ang kana sa daing tao nga mayawaan maamang sa dena kana bang di na magtingog kamo amang mo dili tuluray dili amang tulura may nitubag ang uban amang akong Osborne basin pag makatingog ning uban na amang mo dili kamong mga bana dili mo amang adto sa inyong asawa basigwa na mo'y tingog-tingog moingon pa mo kada adlaw og I love you o amang na ka oy daghan kayong amang di nakaingong I love you bisan na lang untag sa text may pangpari makaingon pang I love you madre I love you ter in the name of the Lord ana mami usahay mong mga asawa unsa man dili mo amang in relasyon sa inyong bana sige pa mo ingon nga maging sino ka man mamahalin kita anak pa mo mga naong ay paano si Timothy mga amang mao na pawagtango nas Ginoo kanang amang kay sa iya na siyawa ang paghiusa mao ang kanang itawag communication to communicate mao na diri sa atong unang pagbasa
ang Ginoo sige gid siya communicate nato. Matud pagod niya diri, sukad pas pagbiya ninyo sa Ehipto, sige gyud kog padala ninyo og mga mensahero to communicate. Ang nakaapan lang ang mga Israelita amang dili kuno bungol pagani, amang og bungol kay di kuno mamati sa iyang communication. Di sad mo sulti ngadto sa Ginoo, gasigi na lang kuno paminaw sa ilang tig-a og dautan nga kasing-kasing. Ingon ana biyata, ang dili mo tabang og tigom kanako, batok kanako. Sige, lingi anay mong tupad. Yung naon sa man ka, batok ka ni Kristo o dili? Yung na. Batok ba ka ni Kristo? O, wa mo lingi, batok na ka ni Kristo, kaya wa man ka makighiusa. Wa man makighiusa, di batok na ka ni Kristo. Tagaan ta mong second chance. Sige, lingi Sama ka, Brad? Batok. Tanaw no, dahil ako, brother. Oy, ngadto mo sa inyong balay Tanawa ng imong makauban sa panimalay o batok ba na ni Kristo o dili. Mudungan gina nimong kaon, makig-istorya-istorya gani na nimo, nya mudawat pud sa imong istorya kana kauban na ni Kristo. So kana ganing di na gyud mutingog nimo, di mudungag kaon, di gyud mudungag ampo, nya imong istoryahan. Baging lang naong, ana lang sige lagduko kana batok na ni Kristo. Na karon, unsa may atong buhaton kung ang atong kuyog batok na ni Kristo? Unsa may atong buhaton? Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, sige lang yun hangtod matapos ang kalibutan, sige lang yun tag sangyaw, sige lang yun tag communicate. Kita maoy makig-alayon, kita maoy mo makighiusa niining mga taong dili ka maong makighiusa og dinhi na ang requirement sa pag-antos. Muantos kita. Kay ang tao nga makapahiusa kanang kusog muantos. Apan kanang tao nga dili muantos, di gid na makahiusa og katilingban. Mao na atong timan-an ha. Kita dinhi daghan kay tag pag-antos. Ako isipari antos biya kayo nang di nako isod sa bulsa ang kolekta. Dako-dako biya ning kolekta nato dinhi. Manya og di gina nako isod sa bulsa kay akong ihatag ninyo. Antos oy, nya inyo pagyud kong libakon. Ana, sige lang, antos lang. Mao na kining akong hisgutan, ato ning gisakripisyuhan. Wa na secured na dito. Ingon diri sa atong ebanghelyo, nangayo mog milagro. Why milagro Matod pa ni Kristo, dautan kayo mo kay magsige mong pangayog milagro. Unsa may milagro? Buhato nato ang gisugo sa Ginoo. Musakripisyo ta para sa community. Di ba mo gawas gunang milagro? Maglingo-lingo kung atong ulo. Hasta no? Nanong naingon ani naman Aw dinigod sa atong parokya lang daan. Ginagmay ra man ning atong gibuhat. Pero maglingo-lingo ang ulo na to Hala no? Nahitabo man Ana. Ginagmay ra ginan yung palit-palit og slot. Mura lang kadua-dua. Ana dia. Tagpila ang slot. Ayan mo na ini. Ana, taghatag lang ginagmay. Pero maglingo-lingo atong ulo iniguman. Hala no? Nahitabo ni. Maglingo-lingo imong ulo Nya kisa may nakaingon ani, kita nga namalit og slots. Kita gyud mo main ani, parishioners dinhi og sa online parishioners o territorial parishioners. Kita maoy hinungdan kay ni sakripisyo ta paghatag para sa community. Gikuhaan nato ang atong kinabuhi para ihatag didto. Wa ta magpakabuta bungol, wa ta maliwat sa mga Israelita nga tig-ang kasing-kasing. So congratulations, pakpakan natog usab ang tanan nga mga donors nato. Nindot kayo. Daghan kay malipay tibok kalibutan. Nindot kayo. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsa ti atong tubag? Ang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Ambot tingog bakas Ginoo nga nag-ingon, palit na mog slat. Ambot tig-a bakag kasing-kasing kung moingon ka,
Ada, sige palit oy. Ha? Sige na, nindog na ta.